Milo. Malayo kog Milo. Uminom kag Milo? O, O sige, kay wa pa mapunta makaluto o kuan. Kay magtulak og isda. Lami ng bangus sa baon kay kuan tambok. Pero mainom mo sa kag Milo. O sige, timplahan ta kag Milo. Kay mayo ning Milo sa aron mainitan ko sa imong tiyan. Bago pa man gud ni nagmata akong apo. Guys, maunang nangayo Milo. Kay Sana all. na ditulitora ba po ni? Oh, sige. Pusa ning kuanan og Milo ni. Eh, nagmata naman dahil siya. Pero mainitan ang usalian tiyan. Unya, makaluto po ko aning sinabaw. Makaigo po siya og sabaw. Di naman sa dyan, Milo lang. wala. Na akong lutuunon. Milo man iyang paborito. Di man siya og gatas kay luod daw niya inyong buntag. Milo daw iya ha. Giubog pa ganing tao ni. Na po ni ron maka eskwela kay giubog kalintura gabi eh. Di pabugnawa lang ron makainom. Apo na ni lunod ning lamas. Eh. Kanina po do, tangan. Magyun ni lami. Sa sinabaw. Basta magsabaw gani, lagi tangan. Pero titiyo, di ako na po nilunod ng isda. Bukal na ni. Ayan na lang ni. Magsabaw. Buntag, basta buntag. Wapog yun na sinabaw. Akong apo kay palahigong panigsabaw. Pero pa mo po makaluto. Milo daw sa iya ha. Lang, araw mainitan tiyan lang. Baik pa ha. Muli kinaraan na mong gamit guys oh. Tayhop. Mainit tayhop kaya iniguyop ni mo. Mula baga mo pigsik sa imong matalayo ra. Ay bukal naman din eh. Bukal na. Lunod na ako ng isda. Lunod ko na ng isda kay bukal na eh. Kani mao man ni pang finishing, wa mo siguro ka ilaan ni dahon ni sa sili, guwapo kay ni. Pakuha ni og glass mo. Para namit-namit. Lebih asin kay basig muparat niya. Hayat nga atong kahoy. Nya mukuang kong kahoy. Kay kuan man kahoy. Di kayo sigaon sige yung inulanay diri. Adlaw gabi eh ulan. Kano sa pa makani mo init no? Sapay mga linabhan wa pa gani kayo mga uga kay sige ulan. Mainit lang kadali, pagtitiyon ulan na pod. Dagadlaw lang. Gani ya.
Hinay na kumutay hop guys. May siguro inig tay hop. Sapungan lubot ba na? Para pusog mo bulhot. Inig tay hop jod. Pusog. Sapungan mang lubot. Ya, apit na pun bukal. Nyatid jod. Ilunod ko na punto. Na. Luto na. Ako na ni ilunod ning daon-daon kay luto na ni. O ni guys, pawala ni slas mo. Na, karong tiw-tiw ani luto na ni. Mamahaw na mi. Luto na. Wow. Bukad na ko kay mga ona kami. Ako pong mga sakop. Padulong na po na sila ron sa trabaho. Mga ona mi. Kami tayo guys. Oh, humot tayo akong sinabaw. Sana all. Ina. Oh, princess. Ikaw ka lang?